back and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Doktrina. Oh, dagkuti na ang gitangag nimong sigarilyo, Rudy. Imo na ka nang gikatlit. Apan wa nimo dagkuti ang sigarilyo. Kinsa ba imong giling-ilingis palibot? Ako lang gianinaw ka, Mary, ang palibot. Manigarilyo ka di ay? Oh! Mga kaaway! Haba! Kami! Haba! Ayaw igimaw ang ginoo, Mary! Kinsa na igo! Kinsa na igo! Nga nung wa ka makita mo baos, Rudy! Rudy! Nga nung wa ka mata mo baos! Di klaro pa na ko, Mary! Ibutang na to sa siguro aron huwag mga balang mausik! Duha na usap na igos mga kauban, Rudy! Rudy! Sila si Agnes! Mubaos na, Rudy! Tanawa ang ilang kinaghanon! Dagan kayo sila! Tanawa ang sitwasyon ka, Mary! Nagkaduol ang mga kaaway din sa itong himutangan! Alkan sige apon kita kung mubaos ta! Wa ko mahadlok bisag pila pa sa kabatalyon, Rudy! Mary! Asa ka? Mudastas ko! Ayaw! Dastason ko sila! Mary! Pinastas ka si Mary! Mary! Amigo! Magpalinistas mga kaway! Atlas! Atlas na! Magpabutugo! O kiyayag atras sa mga kauban! Atlas mga kauban! Atlas! Musunod ko ninyo! Musunod ko! Dali! Dali! Atlas! Atlas! Ayaw ko ninyo kunaw na mga kauban! Atlas mo! Atlas! Ayaw ninyo pasagdi si Mary! Ayaw ninyo pasagdi si Mary! Ikyas mo! Ikyas mo! Agnes! Mary! Agnes! Mary! Kumusta ka? Nagdugo ang imo! Huwag kaso! Huwag kaso! Nagkatipsing yun ang mga ito'y! Bisubay kong tastas! Di sila maabanti silang kadagan! Outnumbered na, ka-Agnes! Nagkadulo yun sila! Nagkadulo sila pinigil! Surrender na mo! Surrender na mo! Nagkadulo yun sila pinigil! Kamiri! Mga kauban! Mga kauban! Kamiri! Naigo si Rudy! Ha? Masa naigo si Rudy? Naigo si Rudy! Gipatas na mo siya! Pero nagpabilin siya! Ampo na mo! Pidya ni mga pasista, uy! Pikalibit! Huwag ko mahadlok ninyo! Kampo na lang! Nakaigo ka! Nakaigo ka sa kang mga kaaway, Mere! Pasalipod mo mga kawan! Pasalipod mo! Mere! Mere! Agnes! Napihan na ini mo eh! Nagantag nagpatay ng mga pasista! Oh, Agnes! Oh! Nakita na ko sa duha ko ka mga mata! Militad sila! O bibalinto nga na igos akong armas! Nakapatay na ko!
Nakapatay na kong mga abusadong militar! Agnes, Sugad ay ni mo, oy. Dili ka man mahadlok mamatay. gusto na kong balikon si Rudy. Agnes, uban sa mga kauban. Atras mo! Unsa? Balikon ako si Rudy. Luwason ako si Rudy. Basig patay na si Rudy. Bisan patay na siya. Kuhaon ko ang patay niyang lawas. Stop firing! Stop firing! Mingaw na. Nagpaniid lang sila. Wala'y buto-buto. Si Rudy. Agnes, Mary. mukalit ko og barok. Ayaw. Mukalit ko og barok ug magpabuto ko. Dili ko. Uno, Mary, dili ko gusto. dos, Ayaw lagi. tres. Kung nga magkuyog na ng ikyas, Mary. Napansin ka, Rudy. Patay na siya. Patay ni si Kachiko. Usan ka namin. Dali. Hatagan mo na mo og 2 minutos sa paggawas sa inyong himutagan. Ipataas ang inyong mga kamot. Apan ampo kamong malinaw sa gobyerno. Magsugod ang 2 minutos. Karoon kayo! Mary, Dako ikatabang ng 2 minuto sa pagpalayo tanin dapita. Muatras ta. Nga dili matikdan. Lihok mga kauban. Hinay! Hinay! Usa ka minuto o 25 segundos na lang. Mary. Tanaw sa tulayo. Masa! Oh, na siya'y karumata. Puno sa mga dagami sa mais. Iya kitang gisinasan. Una mo ka, Agnes. Sakay mo sa karumata. Musunod ko ninyo. Dali mo, mga kaban. Dali. 50 segundos na lang. Itabon niyo mga dagami. Dali! Segundos! Larga dong! Hey! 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 Ayaw mo paglihok. Huwag talaga kagyan. Huwag kita sila mga sakyanan. Hey! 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 Hindi sila mga sakyanan. Hey! Hey! Mahunong ta. Huwag maglihok ninyo, ha? Oo! Lua! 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 Oo, sir. Unsa man to mga buto ganina, sir? Encuentro may mga NPE. Oo? May mga Uy. NPE ang muso din sa inyong baryo. Wa man ko magabat kon, sir. Kay taga Pikas Barrio man ko. Paulit na gani ko kay nahadlo ko. Ambot ka din, sir. Dili man ko taga din, Atong hilingon sa ilaw maning mga dagami, be. Atong hilingon nga. Ha? Oh. Mary, Musukol ta ka, Agnes. Kaysa masakpan ta nilang buhi. Sige, tanawa ninyo. Tanawa nyo ilaw diya sa karumata. Tanawa na mga dagami. Captain. Alright, David. Sir. Madulog to sa unahan. Nagkaigas yung NPE. Move! Sir! Dong, dali dong.
Paspas! Hey! Hey! Paspasi dong! Hey! Paspasi! Paspas! Dali! Palihog! Paspas! Hey! Sir! Yes? Dali lang, sir. Dali lang, sir. Ano ba? Tawag ko, sir. Uy! Samaron siya. Dala siya sa sakiran. Move! Yes, sir! Tabagaloy! Yes, sir. Lightning. Sir, gikan sa flash. Nakakuro sila dinakpan, sir. Bebe. Yes, flush. Nani nyo? Gusto mo na nakaikyas ang uban? Doon na yung mga patay. Okay. Dada siya sa safe house. Gusto ko mo tanaw sa dinakpan. Ha? Doon na siya ay code? Usay ang code? Ha? Oh, okay. Mag-abot la sa safe house. Loy! Sir. Na ay code ang dinakpang NPA! And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!